Mao kini ang kaagi sa pagkatawo ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria niadtong panahon na gitakda nga maminyo kang Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siyang pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon tawo nga matarong ug dili buot nga pakulawan si Maria atubangan sa mga tawo. Busa nagplano siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang nagunahuna siya niini, gipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo. Pinaagi sa damgo ug miingon, "Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki ug nganli siya Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka putli nga batan-ong babayi magsabak unyag manganak og batang lalaki. Nganli siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios aniya uban kanato." Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel ug gipangasawan niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria hangtod nga siya manganak. Unya ginganlan ni Jose ang bata og Jesus.